Grabe ka dako, mga kaidol. Dolo. Grabe. Dolo. Sayan. Oh, abi dulu. Oke dulu. Laki-laki na rin ang bayi. Grabe. Grabe ka dako gad, Dol. Bakas. Ibuan mo ko. Yan ini, ang inani yun, rapag kuha sa pantak, Dol. Grabe, ang laki, Dol. Grabe, ang laki. Grabe, ang laki, Dol. Oh, mau to siya, Dol. Tara, Dol. Ang laki, Dol. Tara, Dol. Grabe, Dol. Ang laki, Dol. Dolo. Grabe. Ang laki. Grabe. Yaman na tayo dito. Asa ulit. Ang laki, Dol. Grabe. Good size. Good size. Ang laki-laki. Kulay. Besar. Karo. Sumo naman sa pananing pasyudad pasuba na sadda. Uy, nabuhi man. Nadi anak kau, gula dia turun sana. Ah, grabe gini si Master Jom bay. Oh, pa. Sinuglaw. Grabe, ini sus karo. Uy. Uy. Sinuglaw. Sinuglaw. Good size kayo, gabads-bads man. Next one. Good size sa food bike. Tunog ko. Ako lang kita di modus mo ni atong kamay atong. Ko. Bak mo deh. Aron lo. Bak. Wala. Ada ya? Dili ya.
Ha? Open mo. Ay, naibakbak da. Ay, buhay na to, ron na na. Wala. Wala ba? Gi. Sugpo ah. Oscar! Grabe, kakuha na pagbakbak si Oscar ba eh. Oscar! Nanapod Oscar! Size. Oscar. Sino ba? Ito din malupig si Agaw Jimboy. Ba? Ano nga lang? Kada kay. Ikaw? Ang sabi ate. Okay, kuha. Naro. Okay, kaya na pwede ako kadre. Turah. Okay, bantay. Akong tagi, ikaw na. Unta akong, kuha. Okay, rasa. Oh, good size. Oh, grabe. Grabe mga ka-idol. Ang laki. Tagas kayo. Grabe, abte kay si Oscar oh. Oscar! Gar. Nara Oscar oh. Uy, garo. Go. Nara Oscar. Ang laki. Oscar! Grabe. Grabe Oscar oy. Good size ah. Naro, ang laki-laki. Good size naman. Alang, alang. Buinas gini si Uy. Oy, Oscar. Size. Go. Laki na. Laki na. Ano ba? Ano? Okay. Okay. Tulog ko ba? Ano? Yan. Dua kabok. Nah, dua kabok. Di ko ang isa. Dalawa. Tara, Oscar. Ah, dara, grabe oh. Oscar bay. Ano mo ba eh? Oh. Ban. Ang katsada sa kurente mga kaidol kay ang katong gagmay di makuha ang kinailang dagko na dili po din siya mamatay diretso kay kuan man ni siya ning mabuhi man ni siya. Kini siya patas gini siya nga pagpanguha sa isda dire sa suba. Kung hilo kana non laras gina siya tanan. Oscar. Grabe.
Huwag mo guys. Wala ko tulit. Anak ko. Oo. Wala na. Dito ko. Jom. Ano? Wag ko. Ano ba yan? Nakasulod man na dito. Kasulod na bangag. No? Isa, lalam. Iya. Oh. Ay, patay lang to. Mura to. Grabe, guys. Agaw Jimboy. Oscar. Grabe, Oscar, ay. Ako, sabay. Agaw Jimboy. Pero, Oscar, oh. Pinakan niya po. Samad. Ay, sa kom na. Oh. Tara. Pero, Good size. oh. Tanawa si Agaw Jimboy. Nakakuha di ako. Oh, tanawa. Grabe, Oscar, ay. Kag. Tangan lang. Be, ano tawag sa kukuha, be? Grabe. Ang dami dito, mga ka-idol.